Napaminog maayo kay mauni ang mga ilahanan nga gitawag na ka sa Ginoo. Number 1, feeling uncomfortable na ka. Kana bang na-point sa imong life nga uncomfortable na gid ka? Dunay problem nga nagasamok sa imong kinabuhi nga moabot sa point usay nga dili na gid ka mahimutang. Nagabalik-balik lang. Unya nagubot na imong hunahuna, nangay na kag mga advice pero dili gyapon ka kontento. Ani nangutah na nakaunsa maging solusyon aning tanan? Please paminawag maayo ang Ginoo kay siya na nakigistorya nimo. Isa na sa mga ilhanan nga duna nay tawag ang Ginoo gyud nimo. Nga gusto niya nga mopos sa kakadali ug imong ipaduol imong spiritual ear didto niya ug maminaw sa iyang tawag. Ingon si Paul sa Philippians 2:13 nga ang Ginoo naningkamot siya nga makig-communicate siya nimo para ma-perform nimo ang iyahang kabubuton sa imong kinabuhi. Ikaduha, kanang nakay passion sa buluhaton sa Ginoo. Yes, kana bitaw moabot sa point nga nakay gustong buhaton para sa Ginoo. Ayaw nag-i-ignore. Tungod kay isa na sa mga possible gyud nga sign nga gitawag jud ka sa Ginoo para buhaton nimo na. Of course, di man jud ka sugo ni Satan nga mohimo kag mga butang para sa Ginoo. So usa na ka clear nga sign nga Ginoo mo'y nagtawag nimo diha. Kana bang naay conviction sa imong heart nga gusto ka mo tabang sa usa ka buluhaton, gusto ka mo participate sa buluhaton sa Ginoo, naa kay desire nga naa kay mahimo para sa Ginoo, ayaw na siya i-ignore. Kay isa na kadako kayo nga chance nga gitawag yud ka sa Ginoo. Ug ingon ang Psalms 37 verse 4 nga kung imong malipay ang Ginoo sa imong life, ihatag niya ang pinaka-desire sa imong heart. Number 3, kining unexpected nga mga opportunities. Once na ay mga wala ni mo gi-expect bitaw nga opportunity, kana bang mga open doors, promotion o na ba kay nag-offer nimo usa ka nindot kayo nga situation, pero hinumdumi ha nga mailhan nimo ang usa ka good nga opportunity kay dili ni makapalayo nimo sa Ginoo, dili ni makapahunong sa iyong pagpangalagad. Nabay mga false opportunity nga mura siya opportunity tan-awon pero makapababag di ay sa imong pag-grow as a believer of Jesus. Pero kung naa gani mga opportunity nga moabot sa imong life nga dili man noon makapatandog sa imong commitment sa Ginoo, ay paminawa na siya kay dako kay chance nga possible ang Ginoo mo'y naghatag anang opportunity tungod kay nasay purpose tawgon ka sa usa ka particular nga buluhaton. Ingon ang Ginoo sa Revelation chapter 3 verse 8, one time nag-message siya sa usa ka church, ingon siya nga nag-open kog door para sa imuha ug walay bisan kinsa ang makasirado niini. So be sensitive sa mga open doors sa Ginoo sa imong life. Kay nindot gid kay ang feeling once ma-bullseye na to, once ma-perform na to ang plano gid sa Ginoo sa atong kinabuhi. Number 4, kining confirmation from others. Nakay desire para mo tabang sa buluhaton, nakay gusto nga ma-accomplish sa Ginoo, plus gisuportaan pa gyud sa imong mga friends. Kana bang naay mga tao nga moingon nimo nga, uy buhatan ni Brad or buhatan ni sis, or angayan kay kani Brad or bagay kay kani Brad, or Brad nakay potential ani sis mohimo. Confirmation from other people. Nag-confirm ba? And moingon din ka, hala, sila nag-encourage lagi sila nako ani, mao man sa ni akong gusto. Isa na ka good kayo nga sign nga nag-abot ang imong desire ug ang ilang desire ug ang purpose sa Ginoo. So i-consider na siya tungod kay usay gamiton sa Ginoo ang ubang tao para pag-confirm sa iyahang tawag sa imong kinabuhi. Number 5, kining naa kay burden para sa Ginoo. Kana bitaw naa kay burden, naa kay desire gyud nga makatabang sa usa ka specific or particular nga need. Kana bang naa kay nakita nga need, unya kay balo ka nga naapod kay ikatabang. You know, ay nag-i-ignore kay possible ang Ginoo na nuktok sa imong heart. Ikaw akong gamiton para ani nga solusyon. Kay naay mga situation bitaw nga kita lang ang nakapansin nga naay need ni nga part, uy naay problem ni nga part. And then ikaw ra po'y nakahunahuna unsay solusyon. Mao ni solusyon. Pero wala na nahunahunan sa uban. Now kana nga part, dako kay chance nga ikaw ang gitagaan sa Ginoo sa wisdom para ma-solve ang isa ka problem. Ayaw nag-ignore ug kung naa kay mahimo para sa solusyon, please participate. Ikaw ang gamiton sa Ginoo.